So, ang pagkamaibugon, usa ka sala sa kasing-kasing. Wa mo gud ta kay bao kay di man ta mobasa og balaang kasulatan nga kini ni pagkamaibugon usa ni kasala sa kasing-kasing sumala sa pulong sa Dios. Sa atong pagka dungog niini nga mga pulong, wala na to isipa ang atong kaugalingon nga maibugon. Apan hinumdumi nga ang Ginoo kinahanglang mupahimangno sa iyang kaugalingong mga tinun-an nga magbantay sa kahakog kay kini ania sa atong kasing-kasing. Nia naman guni, built-in naman eh. So kay built-in naman siya, sumunod doon na siya pahimangno, si Jesus. Ato na mabasa sa Mark at chapter 7, verse number 21. Diba? Ito mabasa o? Kay gikan sa sulod, gikan sa kasing-kasing sa mga tao, nagagawas ang daotang mga hunahuna. Mga pagpanapaw, mga daotang pakigilawas, mga pagbuno. Oh. Verse 22. Built-in na ni siya. Sa verse 22, mga pagpangawat, mga pagkahakog, mga pagkadautan, mga paglimbong, mga kaulag, daotang pagtanaw, pagpasipala, garbo, mga binuang. Ahaman nagikan sa sulod sa kasing-kasing.